Sa karon na video, special ni siya karon na video kay birthday ni Lori. Wow! Birthday ni birthday ni Mrs. So, among plano ron is magadto mi sa Claveria sa Guzmana Avenue. Murag sa kuana na siya ba? Sa Hinguog. So, cluster na sila ipangsira ng. So, tara, let's go. So, niabot ra gyud tas dinhi sa Guzmana Avenue. And puni among puy-an unya nya gabi. Unsa pre? Ano yung kaning duwa? O kanang duwa. So, mga kabandmates na namin dinhi sa Guzmana Avenue sa Claveria unya makita nimo gafag na dito dapit dito na side. Sa Manilang room na tag 3K. Anong 2 ka rooms. Barato ra kay para sa 3K. Picture dito da. Picture na pod sila oh. Apa jud sila heart Daniel? Wow! Para sa mga lovers. So mo sa to karon mga kabandmates, kita na sa taon niya kay mag-shot pa mi niya gabi. Wow! So see you guys later.